Manguha tag lubi karong adlaw mga tsoy. Kaingon si Papa magulay daw siya. Sa gula niya ni gata ning kalabasa, kapayas, talong ug ang pako mga tsoy. Maayong adlaw rin yung tanan din haa mga tsoy. New day, new vlog na pod. Kay nindot malagi ang panahon aw dili kita kapuyan magkuhag lubi ani ron. Kay lagi ingon man si Papa nga magata daw si Jao. Mao nang kuhaan po natog lubi dito ay Langkol Samuel oy. Baktas-baktasan sa lang nato kay medyo wala naman tay exercise ani. Pagabot na ko dinhi ay Langkol Samuel mga tsoy, insakto gyud nga naa siya mo na makapananghid gyud ta. Nindot mi gyud tong makapananghid tas tag iya mga tsoy kay para dili ta maahalaan nga kawatan ba. Ug mao to mga tsoy ningon man siya nga dinhi ang dapita wala na po ko naglangan panguhag lubi din haa. Daghan-daghan gyud pud ilang lubi mga tsoy pero tungod sa daghan mga tsoy wala na nakuha ang uban mo nang gitubuan nagbutbot pero lubi mangyapon na siya tsoy pero dili na siya pwede magata mo tong sa sige na kog pangita mga tsoy tulo ra gyud akong nakit-an mo nang amo nang gibuhatan og hawiranan dinaa mga tsoy karon dili ko maglisod og hawid padulong sa balay. Pagabot na ko din hiya sa balay mga tsoy, insakto nga nakahulam nagmotor ako manghod mo nang giadto na namo ang gulay mga tsoy sa tindahan niyan ti Diding. Kay lagi niingon man si mama nga ipakuha daw ang gulay dinhi as ilaha mo nang gikuha po na mog dali-dali mga tsoy kay moy among hikayon. Nagdali-dali ra pod mi kuha ana mga tsoy kay medyo alanganin naman kay sa oras murag alas 12 na mong guning panahon na. Unya ako manghod mga tsoy nagdali pod na si Jah kay na daw sila dula basketball sa iyang mga classmate. Mao nang insakto po kay mga tsoy pagkuha na mo kay giandam na nila daan, giputos na lang silupin kay aron igo na lang namo kuhaon ug muli na lang dayon mi sa balay. Pag-uli na mo sa balay mga tsoy, nagpanit si Papag Pipino din haa kay aron among kaon-kaonon habang nagluto siya sa gulay. Akuha na lang po ning gibunta ng lubi nga atong kinuha mga tsoy kay ato maning kagudon paghuman. Mao man ato min ingredients karon gud mga tsoy kay dili man na matawag og gata kung walay lubi. Insakto pod mga tsoy nga nakahuman ko og bunot, nakahuman pod si Papa sa paghagpat sa pako. Sunod dayon nato nga buhaton mga tsoy ato ng kagdon pero diserta mo kagod kaon sa tagbutbut daan. Og samtang nagkagod ko din haa mga tsoy, si Papa naghiwa na nas mga lamas din haa. Igo-igo ra pod mga tsoy nga nakahuman si Papa andam sa tanang gulayon ug nakahuman pud ko kagod. Kay lagi mga tsoy andam naman ang tanang gulayon, mana magpaabot na lang pud ta kung kanus-a maluto ning gulaya. Pero samtang nagluto si Papa din haa, aw kaonan sa natog lubi din hiya. Mao gini kasagari ginabuhat sa mga tao din hiya sa probinsya mga tsoy, basta gani magkagod ka aw dili gid pwede nga dili ka makatilaw sa imong gikagod nga lubi. Human sa tanan mga tsoy, naluto naman din haa aw imnan sa natog tubig daan deserta mo kaon. Inom gito daan og tubig mga tsoy, labi na kanang dugay ta makakaon dili insaktong oras ba. Mao nang kinahanglan gid nato og tubig daan deserta mo kaon kay aron dili madaot ang atong tiyan. Siguro makarelate mo ani akong gikaon karon mga tsoy, kay mao ni kasagaran ginaluto dinhi sa probinsya. Basta gani gata-gata nang hisgutan mga tsoy, dili gina mawala ang ginamos nga lasahan din haa. Kay mao mo gunay magdalag bida mga tsoy. Unya kay nahuman na matag kaon ani mga tsoy, ayaw mo kalimot og inom og tubig inig humagkaon dinhi na lang takutob. See you on my next video, mga katsuyans!